Usa ka mabulokong adlaw dinhi sa Central Mindanao Mission, Mailag, Valencia City. Diin gipahigayon ang Church Officers Orientation uban sa tema Integrated for Mission, Grounded in the Bible and Focus on the Mission. Ang maong kalihukan nagtigom sa mga opisyal sa Inglesya aron mapalig-on ang ilang liderato ug mapalalom ang ilang pagtuo samtang nag-alagad sa buluhaton sa Ginoo. Aron mas masabtan ang epekto sa maong kalihukan, atong paminawon ang mga pagbati gikan sa mga representative sa nagkalaing-laing distrito. Si representative sa WAO District, aning orientation sa church officers. Ako nalipay nga naka-attend sab kay daghan pod ming natun-an about sa duty sa lain-lain nga mga departamento sa matag iglesia. So akong gikalipay nga naka-attend ko kay daghan pod natun-an. Ang mga representante sa matag distrito nagpahayag sa ilang kalipay o pagpasalamat sa kahigayunan nga nakatambong sa maong oryentasyon. Alang kanila, ang kalihukan na himong usa ka higayon aron mapalig-on ang ilang kahibalo, mapalalom ang ilang pagtuo, ug mas masabtan ang ilang responsibilidad isip mga leader sa Inglesya. Ang pinaka-importante nga responsibilidad sa mga church officers mao gayud ang pag-follow sa gisulti sa atong Ginoo. Grounded in the Bible and focus sa mission. Ministry sa church and then prepare that ministry for the mission. Nagmalampuson ang programa ug malipayon nga naangkon ang dugang impormasyon alang sa hapsay nga pagdumala sa lagkalaing-laing Inglesya. Gikan dinhi sa kaumhan sa Central Mindanao Mission, kini si Rona May Balmores alang sa MISPA, Live News and Commentary.